Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaong. Makabuhay nga day sa tanan, musta na ang atong kalawasan diha? Okay pa ba? Dapat lang. Para pa dahil gihapon ang diskarte, di ba? Bueno, niyan ang sabang ato ang programa nga maghatag kaninyo og dugang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Dalit ka na to sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Mga miga-migo, buot ba nimong himsog, abtik og layo sa sakit? Nan, ayaw na pagdugay-dugay diha. Mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement na. Daghan na ang nakasulay og ni pamatuod nga nakatabang og dako sa ilahang life ang EXL Makabuhay Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus usa ka prebiotic, preventive, multi-herb ug immune booster nga gama sa 17 aktibong halamang gamot nga puro sakto ug natural sama sa Makabuhay, Garlic Plus, Ashitaba, Malunggay, Neem, Guyabano, Turmeric, luya, lagundi, sambong, kalabo, mangustin, serpentina ug bitamina sama sa vitamin C, vitamins B1, B6 ug B12. Batasan na ang pagtumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement inubanan sa healthy lifestyle, stress-free, regular nga ehersisyo, kaon sa mga masustansyang pagkaon aron nga himsog kita. Diri na ta sa tuang paghahisgutan karon ang bahin sa lubi isip halamang gamot. Ang lubi usa sa mga nailhang tanong nga daghang gamit gikan sa ugat hangtod na sa mga bunga niini. Kakuhaan kini og lana, mga sangkap sa lutuon, mga materyales nga kahoy, alak ug daghan pa. Nausab kini oleic acid ug ang puti nga sulod sa lubi o ang kanang iyang unod kakuhaan og protein, vitamins A, B ug C, nonyl alcohol, methyl heptyl ketone ug methyl andesyl ketone, capronic, decylic, caprelic, lauric ug myristic acids, lecithin ug uban pa. Ang sabaw sa bugo ana usay protein, ash, saccharose, oxidase, catalase, diastase, carbohydrates, vitamin B ug C, magnesium ug potassium. Ang ubang parte sa tanom na ay terpenoids, alkaloids, resins, glycosides ug steroids. Ang bunga sa lubig ginagamit sa daghang paagi sa pagpanambal. Pwede kining gataan, kakuhaan og lana o gamiton ang mismong sabaw sa lubi sa pagpanambal. Ang lana nga magkuha sa bunga niini mamahimong gamitong haplas o di ba kaha isagol sa imnunon. Ang ugat usab niini sagad ginapabukalan o ginapainom sa dunay mga gibati. Ang sabaw sa lubi sagad ginapainom sa mga adunay sakit. Makatabang usab ang lubi sa paghatag alibyo sa mga kondisyon o sakit sama sa malisdan pagbawas, kaspa, pag-ugas sa panit, sore throat, pagpanglarot sa buhok, malisdan sa pagpangihi, bulutong, diabetes, ug ang bulutong nga kondisyon o sakit ato kining pagasayron sa tuang pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay.
Mga miga-migo, pahinumdum lang, kining maong programa gimugna sa EXL Makabuhay Plus nga puno sa gugma o pagpangga kanato nga mahatagan kita kaalam og mga impormasyong kaayuhan para sa tuang panglawas. Inubanan sa pagtuo o pagsalig sa atong labang magkagagahom. Hala, sige padayon ta. Hisgutan nato ang bulutong o chickenpox. Ang usa sa mga makatakod nga sakit nga bunga sa impeksyon gikan sa Bacillus zoster virus. Mamahimong mukalat ang mga virus, pinaagi sa hangin o kahagikan sa lawan nga dunay niini nga sakit. Bisan si kinsa, mamahimong matakdan sa mga sakit, pinaagi sa pagdikit sa mga panit niini. Common nga mga sintomas niini mao ang mga gagmayng pula nga butlig sa panit nga katul, kalinturahon pagyud ka, manakit ang kasukasuhan o pagpanghina sa kalawasan. Sa karon wala pa'y klarong tambal para sa chickenpox gawa sa inyong pagpabakuna. Ginaptambalan lamang ang mga sintomas, ilabi na ang pagpangatol sa panit ug ang hilanat. Mamahimong malikayan nga magka-chickenpox, apan aduna gay mga taong mas taas ang risgo nga matakdan sa maong sakit, ilabi na katong wala pa makasulay niini ug wa mabakunahi alang sa maong sakit. Pagpuyo sa mga dapit diin mga nagpuyo wala pa mabakunahi kontra chickenpox. Pagtrabaho sa mga lugar din daghan pa mga bata ang wala pa usab mabakunahi. Pagpunto sa kapin 15 minutos sulod sa usa ka kwarto diin nag-star ang nagka-chickenpox. Ang labing maayong himuon sa karon maong magpabakuna kontra niini tungod kay makahatag kini og kompletong proteksyon. Ang mga sintomas sa bulutong mamahimong maibanan pinagi sa tabang sa pag-inom sa gipabukalang ugat sa puno sa kining lubi. So, gawa sa atong nahisgutan, dili usab nato kalimtan kanunay ang pagtumar adlaw-adlaw sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement tungod kay ang EXL Makabuhay Plus abunda sa mga herbal ingredients sama sa makabuhay, asitaba, neem, malunggay, turmeric. Doon na po sa kini vitamin C, sodium ascorbate ug mga bitamina nga B1, B6 ug B12. Ug kining tanan giusa ni sa usa ka kapsula nga mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. O kini nga mga ingredients proven effective nga cancer healer, immune and energy booster, antioxidant, body detoxifier, skin ug memory enhancer, anti-malarial, antiviral properties ug pinakanindot nga pagkaon para sa himsog nga kasing-kasing, atay, kidney ug uban pang vital organs sa ato ang lawas. So tumar ug usa o duha ka kapsula matag adlaw. Ang pag-inom sa EXL Makabuhay Plus capsule kanunay gayud ubanan sa healthy lifestyle sama sa pagkaon mga klase-klaseng preskong gulay, prutas ug mga lagutmon nga dunay dalang mga sustansya. Pag-inom og 8 to 10 glasses of water every day. Likay sa stress, 8 ka oras nga katulog og regular nga pag-ehersisyo. Alang sa inyo ha mga pangutana ug mga informasyon nga gusto niyo masaran bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagi ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Bueno, una kita magbulag-bulag, usa ka bulawanong pulong atong hinumduman. Kinutlogikan sa basahon sa mga panultihon. Kapitulo 3, versikulo 6, nga diin, diha sa tananimong mga dalan, ilha siya og siya mutultol sa imuhang mga agianan. Ayaw kalimot, dili makumpleto ang ato ang adlaw o kinabuhi kung walang Diyos dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga higala, uban-uban gihapon ta sa kanunay, ako ang inyong atiging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og mga impormasyong panglawas. Kauban kanunay, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, Health and Wellness for God's Glory. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Good news!